Sa kahilom sa kahaponon, usa ka inhan nag-awit samtang gihupay ang iyang anak. Sa hapsay nga kahayag sa kandila, makita ang iyang kakapoy, ang iyang gugma, hilom apan puno sa paglaom o kadasig sa pagpadayon. Kadasindi sa kandila, usa ka handong ang nagdanag. Adlaw-adlaw nagtrabaho siya. Naghulma sa kandila, pinaagi sa kainit sa iyang kamot o kasing-kasing. Ang matag siga nagdala og sugilanon sa iyang pag-antos, pagtuo o paglao. Ug sa buntag, iyang gibaligya ang mga kandila sa simbahan. Uban ang pangandoy na makapadayon siya alang sa iyang pamilya, alang sa iyang anak. Sa matag lakang, dala niya ang tinuha nga mulampos. Sa matag kandila na iyang ihatag, usa-usab kapag angkot ang iyang gipalingkod. Dinhi nagsugod ang sugilanon sa usa ka inahan nga ang pinakasimpleng kahayag mahimong labing dakong paglaom. Ang Kandila Festival sa Barangay Poblasyon pahinungod sa mga inahan. Ang tinuod nga suga sa atong panimalay. Sama sa kandila, ang ilang gugma nagdanag bisan pa sa kagitngit. Naghatag kainit, paglaom ug kinabuhi. Kami ang Dancing Pilgrims sa Barangay Poblasyon, Contingent number 11, Kandila Festival. Viva Beren sa Regla! Viva Kandila Festival!